Hello mga ka-listeners, mga ka-followers, maayong adlaw, maayong gabi kanatong tanan no. Kumusta na kamuntanan diha mga ka-listeners no? Pagkaroon no, di maglangan niya ang laing sumpay ning sugilanon nga sinuwat ni Marites Alvarez. O palihog diay ko no og subscribe sa akong YouTube channel para ma-notify ninyo no na ako'y bagong i-upload o mga sumpay nga mga drama, mga nindot nga sugilanon nagikan sa RMN drama. Payno, di maglangan niya ang laing sumpay ning sugilanon nga sinuwat ni Marites Alvarez, si Fligger o si Nansalan. Makonsensya ka sa gipanulti na ako. Nahibaw ko. Ang pugtong problema na ako karon mao ang kung saan ko siya sa pagpatuo sa umaabot ng mga adlaw na nagsapak na ko sa amuon niyang anak. Shit. Masabay ang ngayon ako buhatan. Magpahilabot kong laing lalaki aron sa pagsiguro nga mumaplos ko. Husto. Mo kaya ako buhatan. Kinalang magsabak ko aron hingpit ko na makuptan sa liog si Facundo. Unya ko na lang problemahon nga wa maliwat niya ang amo unyang anak. Yan na! Asam ka? Ngisi-ngisim ka? Happy ka? Sa? Okay na mo? Dili. Okay na mo? Ngisim ko ka? Kuno pahiyom di ang tao. Duha na ipot ipasabot, Ana Ellie. What is that? May mong happy siya. O pagos niyang gitago sa pahiyom ang gibati niyang kaguol. And then, sakto ka. Bitaw. Tuko na. Pero, walang yun ako makita ang imong gitagong kaguol sa imong pahiyom, yan na. Unsa? Ansa ganitong adlaw, gusto. Lunes, Monday. Ansa naman rong adlaw, Huwebes, Thursday. Nasa ato pa, paano na adlaw ang inyong kasal ni Christian. Christian naman, Christian. Naunay na noong ka, dahom. Pero kay, nahampong man siya, og naapas sa ospital lang tod karon. Naluwas gikan sa pagkagapos. Unsa pa nang gipanulti nimo uy? Kung nakasal pa ka karon nga adlaw ni Christian. Katalipante. Ba nga nagapos ka na unta. Mao nga blessing in disguise. Manahog sa hagdan ang imong pamanhonan. Mahog man siya o dili. Madayon paghihapon ang among kasal. Dawom! Uy! Mapakasal giday ka! Wala ko'y kapilian. Dili na sa ko gustong magpili. Di na ka-choose ron? Gidawat na nako. Nga mao na kini mamahimo na kong kapalaran, Melvin. Di ba nga? Ikaw man mismo ang nagsulti na kuha na sa una. Nga kita mismo may maghimo sa atong ugma. Onya, mao ni ugma nga imong gusto mo ni kapalaran na. O ba sa lalaki nga wakay pagbati? Makat-o na lagi unya ko sa pagmahal ni Christian. Mamasin ka! Puno sa pamahasin ang kinabuhi, dili ba? Ay, winner! Magpakasal lang lam na kayong panultihon. Dawam! Kaya panghupaw Matlawang paun niya ang imo panghupaw kung makasal na ginoon niya kaniya. Daoy, pagsiyorday, oy. Oy, kaya ko, andam rin yung kung mauban mo bisan asa ka milupad, uban ko, oy. Mag-uban bayag yun ta. Mauban man as Darna ni. Di ba? Si Ding, mauban ni Darna. Dili na karon. Ay! Ibili na ni Darna si Ding? Di na ko mulayas. Di na ko layas lang akong ugma. Kung si Christian ang gitagana sa Ginoo para nako, dawatan ko na siya, Melvin. Sige ha, ato na ko. Asa man? Sa ospital. Tingalig nangita na rin ako si Christian. Uy, winner na yung kaday. Wa pa ganin mo makasal, pero tanaw na ako. Mulakaw lang ka nga. Ingon niya ang imong forma. Hindi na yun ikaw, ang kaning Christian. Nga ako na ilhan yads. Dili ba nga ingon anak man ang akong porma sa asyenda?
Simple lang, di ba? Ay, wa man kay choice dito, kay wa man dito ang imo mga gamit. Ni aman din, he. Mga, wag kay rason, nga di mag-ilis og tarong, og mga arte. Okay na ni, oy. Simple is beautiful man ko, no? Ato na ko, bye. Ay! Ako na naluoy ni mo bayanak ka. Kapait lang nga mag-anto sa kaminyoon nga wa kay gugma sa imong paris, Kano ba sa mga giuso pa man hangtod karon ng buya, na buya, uguban pa diha sa naoy. Ay, gilaman oray sila sa bation. Kaslon nga wa kay gugma. Unya na, mag-practice sa pagkuan, kanang pagkatot gugma kung magtipon na sila. Ay, maya, na oray, dahom! Oh, tawag si Christine, Papa. O baka, apasas ila. Sige na. Iyo. Kalma. May mo bang mo kalma ka na? Tingali kung saan niya may tabo ni mo, ha? May dautan yung mahitabo na ako. Kung layasan na sa ko pag-usap ni Christine, Papa. No, iyo. Dili ka na niya buhaton. Diyon sa mo pagsiguro. Gibuhat na niya sa una. May mong buhaton na niya pag-usap. Bangon ko. Antuon ko si Christine. Iyo, please. Calm down. Dili pa ka mahimo mo bangon og pugos. Makihimo ko. Kaya ho na ko. Alang ni Christine. Sakit. Kabantay ka pa. Sakit. Matod pa sa doktor. Dili ba? Mahimong adto na. Niya ako sa bahay magpakaayo. Yes, iyo, apan dili pa karon. Pues, gusto ko nga karon na, Papa. Makagawas ka man, pero dili ka mahimo sa paglakaw-lakaw tungkol sa imong kahimta. I don't care. Gusto na ko magawas. Christine. Thank God nga diha ka na, iha. Ano bang nadugay ka man, ha? Dili ba matod mo nga mobalik ka man dayon, ha? Usa man lang kung may dautang pang mahitabo sa akong anak sa pagpugos niya nga bubangon siya, ha? Umabot ka ng asawa sa akong anak. Busa, angay lang ni mo siyang silbihan. Kay dili ka lang unya asawa kung maminyo ka na sa akong anak. Kung dili, ulipon. Papa, unsa ko nang imong gipanulti? Kibaw ka na niya na Christian. Kipalit ta siya. Nga sa ato pa, ulipon ta siya. No, Papa. Dili ta ulipon si Christine. Sakit. Gamantay ka pa, sakit. Christian. Pangsaunon ko siya. Og himuon ko siyang Rayna sa amo niyang panimay. Kung makasal na niya mi. Ayaw ka bala ka, sir. Kaysa higayon nga makasal na unya mi ni Christian. Silbihan ako siya sama sa imong gusto. Christine. Angay lang. No, Christine. Sakit. Kabantay ka pa. Iyo. Papa, sige na. Magkabiya ka na. Ni anak si Christine. Biyain namin doha. Fine. Ikaw na ang bahala sa akong anak, ha? At na siya. Papa. I'm going, iyo. Bye. Excuse me. Sorry kung nadugay ko, ha? No, don't be. O ilang yun kayo. Ganahimo na kong reaksyon. Mao ka na itiwod. Nahadlok lang yun kayo ko. Sakit. Kabantay ka. Tingalig dili ka na unya mo balik. Mo ka na akong hikadlokan. Og imursog kong biyaan. May saad kung di ka biyaan, di ba? Sorry. Magtawag ko, doktor. Ayaw na. Musakit lang yun siya kung magusog og magsigi ka og tabi. Kung mo na, bahaway na. Mahimo bang mutapad ka na ko sa paghigda?
Unsa? Gusto kong butapan nimo kung mahimo lang. Christian, di ta masuod sa bed ining ospital. Maghuot ang duha diha. Og dili mahimong matandog ng imong kilid. Tingali unyag usa pay mahitabuan na. Sige, ikaw ang mag-igo. Pero, Christine, dinig ka na nga. Gusto kong sa akong pagmata. Naa ka. Sige. Puisit. Makalagot ba ya, uy? Wa man siya ko yung ang paagi. Ay, sa pakiangay na ko buhato na. Dili masab mahimo manghakat ko. Aron lang may bugamit ako. Cheap na ako, anak, no? Pero, karon pa ba ko maguna-una, anak? Nagdag ka na ang mga adlaw. Si Mana nasukad sa nahitabo na mo ni Facundo. Hug kung magdugay-dugay pa ko sa paglihok, maglisod daw niya ko sa pagpatuon niya nga siya ang amahan sa kong gisabak kung mumabdos man ugaling ko. Kalit sukas, Jid, uy! Yan na. Kung saan mo magalis gawas, ha? Kung saan mo magalis, nagpasupaso mo magalis, gabi naman. Abat na ka? Nahimura kang abat, ha? Basta. Ha? Uy, what's the matter, man, ha? Problemado man ka. Basta. O sa'yo mo problema? Basi makatabang ko? Basta. Huh? May problema rin basta? O sana? Basta. Biyain na ako din, So, das imong kwarto kay duka ka na kaagdagway, oh. Lakaw na. Basta. Unsa? Basta, may kinahanglan ka ba, ha? Nyargi ko, ha? Sige, muna lang ko ni mo katog. Puya na ko, eh. Di mo na mong palabais oras ang pagtrabaho to sa sinda, kaming bro. Di kay mo mandar lang gid siya. Kundi mo trabaho na gid siya. Amungon pag yun ko. Hay, ato na ko sa kwarto, eh. Good night. Dili sad baya bati og itsura si Ellie? Og macho sad. Sumay mo. Ellie! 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 Ellie, ano ka, ha? Gagan ka? Ano ka? Tana, Sige na. sa imong kwarto. Ha? Muban ka? Saan ka rito? May buhaton ta. Yan na. Usa may gibuhat mo. Tay pargo. Dali na! Giguyo na ba ko ni mo? Maratag baboy, giguyo ni mo. Sa may buhat ito sa kwarto, ha? Nagdali man ka, ha? Kung may giguyo ni mo, ano sana, ha? Sa may nakaon mo? May sulti ka? O sa man? Sikrito? O sa man? Sikreto ang atong buhaton. Sa? Uy, ayaw ba? Garam sa ganda. Ayaw ba? Mahina mo sa pinakalit mo. Ha? Tinood na buhato na to, ha? Day, tinood gini. What's the style, eh? Basta. Ay, napagtagan og sulti diha. Pagdalit na ba? Samtang wa pa mo usap ang akong hunahuna. Ay, atis na po, dali, beb. Mangalit mo ka sa pag-asa, uy! Dalion ka na to. Dalion din, eh. Samtang wa pa mausap yung muna-una. Dali! Akin, eh. Nung sa ka, uy! Tuging ipabot. Tay pa sa! Unsa man, ha? Unsa man, ha? Agay! Sagbalik ko ni mo! Tay pa sa gani! Mangalit man ko kagod! Napali mag-sirtir mangit, ha? Ha? Sorry, di ba pinakalit mo, ha? Pinakalit mo na, ha? Agay lagi, ay! Sige mga palagpa! Kakusugan mo pag ikumkis! Ay, lagi pangalit kay mo kalitsan og lupad ang akong kamot. Lain na ni, mag-unsam rin tani, ha? Tarong tani, be? Mag-unsam rin tani. Magkuan.
Basta. Sa dili pa, mangutana sa ako. Lain na ni. Maggusto na ang sitwasyon pa rin tani sa dili pa ta mag-anak. Muna na rin ka. Yung ka magdali ma. Yung ka magdali ta. Gusto ko maniguro. Nadako ni? Oh. Dako ni oy. Mas dako pa gunis kumagko. So dako. Unsa? Pangutana aron magsugol ta. Pila mo kapag managsuon? Sa kadugay na ito nag-uba din sa sinda. Wa pa rin ka may baw? Wa ko ma-interest. Wa ko magpakisayod. So, karon na. Tubag na. Ako raw sa. Bugto kong anak sa akong mama. Nga bugtong sabang anak sa akong lola. Nga bugtong rasab. Ha? Dili man may magdaghan og kaliwat din sa Mindanao. Dili may magdaghan. Kay ang uban akong mga iyaan og yuon, ha? Uyuon ako ba? Uyuan ba? Og igagaw sa akong mama, wa may mga anak. Hey. Nihit man ni. So, angay ko ni mong ampingan kay endangered species man ko, ha? Endangered species na akong kagwapo. Nga sa ato pa. Dako dig posibilidad nga dili ka makaanak. Huh? Ambot lang, basin. Ang imong amahan, pila sila ka magsuon? Tulo sila. Pero tatay rin ako ang may anak. Nga sa ato pa di ay... Okay. Kalit mo sa kang... Dito mo rin sa kunin mga ano, ka? Dili ko nimo. Ha? Unsa? Kanina, nagdali ka. Unya karon di na siga. Dili ikaw ang akong gikinahanglan. Nagkinahanglan ko og klaro nga lalaki. Yamat sa rasab, no? Sari ko. Dili ko klaro, ha? Aritis ka, mabi. Aron maklaro na to. Aritis ka, mabi. Eli! Ayaw ko kalsa. Ibutang ko. Eli! Butang bitaw. Pero dinida higdaanan. Gusto rin kang maklaro? Wata ko. Maghubo ko. Ha? Eli! Eli! Unsa pa ka magibuhat? Unsa din eh. Ha? Unsa din eh. Naghubo. Ha? Kita ka? Naghubo ko. Siga man ang mata ni mo. Karon unsa na? Oh, shit. Shit mo lang. Samuta kag... Samuta kag... Makakita pa kag... Gahi. Shit. Kaubugi ka. Shit. Shit sa. Mara na ipanghambog ni mo? Ay, giaha ka man ila eh. Hipusa na ay. Mura ba sa grade 4? Ha? Kapag human o tuli, wa na makatubo. Ay, diya ka na oy. Ayan na. Ingon bitaw ko ni mong kamagwangas kumagko. Dayan na. Ay kung biyahe, day. Day, usaon lang ako, day. Labtikan. Day! Hambugero. Wa man day angay ka pang hambog. Hoy. Sabi ko pag may solusyon ako sa akong problema. Pusit biya, uy. Pero mairasap. Kitigalig maligas pa niya ang baba ni Eli. Umusot ni Facundo. Nga may nahitabo na mo. Duha na lang kasi mana. Ug mo abli na pagbalik ang klase. Mahimong... No. Dili mahimo. Dugay pa kayo ka to. Shit. O sa pag-angayan ako buhaton. Ang iyay kasakit ka man. Hinaya lang. Saba, Christine. Hinaya lang akong anak, ha? Ni Aman bitaw. It's okay. Nabundak ko gamay sa akong paglingkod sa kama. Sorry. Oh, no. Wa kisa. Muhigda ka ba, anak, ha? O saman, may gusto kang kanon iyo. O mutanaw ka og movie din sa mo kwarto. Sa may mong gusto, ha? Christine, pagkuhagdaan og bakaon ni Christian dito sa kusina. Inang kusinira, nasayo rin siya kung unsay ganahan sa akong anak kakanon, ha? Kinahanglang maibaw ka ng daan sa dili pa ka mo magtipon. Muna karon pa lang. Gusto na kong atras sa pagpakasal. Pero si Lolo... Ay, dili. Kaya ko ni. Kayahon ko ning tanan. Dili ko mahimong mo atras. Pero makalagot na.
Mahimo na ba kong mapauli? Nakatuog na si Christian. Ipahatod ti ka striper kay gabiin na kayo. Ayaw na. Mag-taxi na lang ko. Are you sure? Yes, sir. Sir? Papa. Okay. Sige. Pag-amping. Sa iyo niya sa pag-ani ang akong anak umang adlaw. Gusto kong sa iyang pagmataan na ka na siyang kiliran nga iyang magita. Unsa? Dili ko gusto nga mabalaka ang akong anak nga dili ka na usab niya makita. Yun na, makaw na huna ka na sa ug paglayas. May mabagdili lang. Unsay buot ni mong ipasabot, ha, Christina? Manawag lang ko ni Christian og mga adlaw ko niya. Kung unsa kong orasa mo ani. Oh, no. Kung maminyo na unya ka mo, dili mahimo nga bisan usang orasa mo sakan o kanaugan ang akong anak. Kung maminyo na mi, kami ang magtipon og dili kita, sir. Busa kung unsa may among buhaton nga banag asawa, wa ka tingali labot pa. You think so? Sobra na mga tingali nga kuptan mo laki pang akong oras, di ba? Oras lang nimo ang akong gikuptan? You really think so? Sir. Actually, no. Di lang ang imong oras akong gikuptan, Christine. Kung dili lakip ang tibok mo pagkataw. Cause, technically, I own you. My son own you ug wa ka na'y mahimo sa pagbalibad ni Ana. So, are you coming early tomorrow? Hunong lang din palihog, Noy. Akong pliti. Salamat. Gusto kong bumalik sa kunahain ka man karon. Gusto ko ikaw nga ako ikauban. Gusto ko buhatan ang tanan o malimo pero dili mahimo. Gusto ko pero ako'y mahimo. Dali pa nagpagita naman ko sa imong presensya. Sa imong ka-istrikto. Dili kita pero leche. Leche. Pero kisakitan man ko. Kanong kimingaw man ko ni mong ingon ini. Makalagot, di ba? Dili mahimong magpadayon kinigibati na ko alang nimo. Kaslunon ako sa laing lalaki. Uwahin na nga gipangita ko ang imong presensya nga nagkalagyo na ta. Pasado alauna alas tungang gabi. Hello. Nagmata ka pa di ay? Di paabot na ka. Hello, dili ba imong dugay kang matug? Tingaling makadaot pa hinuunan imo. Dito ka pabagikan sa ila. Dili, lo. May giadto lang ko. Apo. Hello, ay kabalaka. Ay kabalaka na ako. Okay ra ko. Kaya ko ni. Christine, Dali na. Ihatod ta ka sa imong lawak aron makapahuway ka na. Di lagi mahimong magdugay-dugay og katug ang tiguwang na lo. Ayaw ko og sunod sa mga batan-on gud. Christine. Ayaw na pagdagkanog istorya, okay? Matug na ka ha, kay matug na sab ko. Musayo pa ko pag-adto ni Christian ugma. Aw, unya di ay. Ay, apo.
Ngadong karon ka lang nakamata. Dugay ko nakatog. Noon sabi mong iloto. Ay, nahuman na. Nanaog na ba si Facundo? Wa pa. Ako atuan siya lawak. Facundo? Facundo, nagmata ka na ba? Taon-taon naman ko nagsigig panuktok. Pero wag magi siya matupag. Imposible nga tug pa siya hangtod ng mga orasa. Sayo ba kayo ni siyang kanunay mo mata? Suwayan ako sa pagliso ang doorknob. Wailag. Facundo? Uwa siya din sa iyang lawak. Hay man day siya. Naakal siya sa banyo. Kun mao, sadlon ko siya. Naligo siya. Hupo siya tanan. Pusa, maghubo na lang sa gudaan sa tanan ako sa puta. Tanawon ta kung dili pa paghihapon ka matintal na ako, Facundo. Nahubo ko na ang tanan ako sa puta. Facundo. Naanak ko. Yan ako tungkol sa pultahan siya banyo. Ablihan ako diretso. Wa siya din eh. Yana? What are you doing? Anong kubo ka? Abi ko magnaka sa simong banyo. Mo sabay na lang ang takunin mo sa pagkaligo. Facundo. Yan ka lang. Facundo. Pagilis sa balik, Yana. Kinahanglan kay digsuod na kung balik din sa kong kwarto. Huwag ka na din, ha? Shit! Makalakot. Kauwa. Murag malanay ko sa kauwa siya magbalipad ako. Makalagot! Wow! Ha! Kalami sa sudan rong butaga. Napagay puto maya. Yay! Hapag magkamot man din. Sumni siya eh. Wapang atong amo. Ayaw pag una-una og punit sa pagkaon das lamisa. Putumaya naman. Di pa magkumkaon. Unsaon naman nimo ng putumaya? Tutukan? Ganun. Hanggaw. Usa ba nahitabo ninyo nga pulos mamudugay nga nakamata? Ang tanay mga po. Ang tanay. Unsay nga? Nga naman. Iyaman kong... Ili. Uy! Tiyo to kong tiyo. Bro, good morning. Eli, mga na ta. Nambibigay putumaya ang giandam ni Manding. Oh, dali. Get up and follow me. Ha? Sunda ko no siya. Ang kaong sa mi, oy! Bro, nakaw na ta. Bakit ito makakao pamahaw at naman ta? Kalubihan. Utabang tas papangupras. Ito, upang ito'y kaon. May kaon dito. Sabay ka na ito, lubi. Could be. Ha? Bro, kabatay ko ni mo ba, ha? Sukad nga one adi ni si... Don't you dare say her name. Sige, sukad nga one adi sa din ba? Walang kikita ng kaon. Kunya, halos din kang taro pa huway. Okay pa ka na, bro? I'm fine. Kung gusto ka... Wala ko ilaing gusto. Kundi ang pag-focus sa akong atensyon sa pagpanamo sa sina. Pero mahay mo ba? Hindi ka na magsigig hiskot sa mga tao nga way kalabutan din eh. Bro, sige good. Ikaw mo magigo. Ay, kumusta na kasi araw na? Bro, mga muyok daw eh. Kausa pa. Pagkanaugon talaga.
Magisgot ko, nangamusta na magugong sa nenay tabo niya. Huwag kikumutan ni mo. Para naman to na ako. Para na ako na to ba nang musta ko. Safe naman to. Stricto lagi ka man, no eh. Shut up! Nalakaw na sila? Abi ko bagikan ka sa lawak ni Facundo. Oo, pero... Unsa, Ay... Wala. nabiyaan ka na sab. Hina ka gyud. Lala. Sorry nga, nadugay ko sa pag-apwit. Did I make myself clear kagabi? Di ba matod mo nga musayo ka sa pag-ani? Dugay kong nakamata. Pues, mag-practice ka sa pagmatawag sa'yo. Kay kung maminyo na mo sa akong anak, ikaw na niya ang musilbi niya isip iyang asawa. Atimanon mo siya. Sama sa akong pag-atiman niya. Panggaon, ug malon kay mao kani angay ni mong buhaton sa usa ka buutan nga asawa. Dili ko buutan. Well, kinalan kang magbinuutan. Kinalan karon pa lang, putlo na nimo ang imong sungay. I don't want another devil in this house. Kon maminyo na mi, adto gihapon mi mo puyo uban ni Lolo. Oh, no. No. Dili ka na mahimo. My son won't leave me here. Nagkinahanglag ka uban si Lolo. Tiguwang na siya. I am old man too. Masakiton si Lolo. Doktor ka ba? Dili. Pues, doktor or nurse ang gikanahanglan sa mong apuhan nga masakiton og dili ikaw. Oh. Kung maminyo na kamo sa akong anak, gusto ko nga ihatag mo ang tanan mong atensyon sa akong anak. Ako ni bahala sa mong apuhan. Ako na'y mubayad sa hayron nga private nurse alang niya. So ayaw nagkabalag ka, Christine. Thank you, love. Happy ni, mamayong akong gilid. Kabantay ka? Magkasalaw niya ta. Love, may problema ka? Christian, kung makasal na unya ta, kuhaan ako ni mo sa kontingog. Ha? O si, buot mong ipasabot. Himuon ako ni mong robot sama sa gustong may tabos imong amahan. Unsa? No, dili uy. Yan agad. Pausap ni gusto ni mo, ha? Dili ko gusto dinhi. Dili ko gustong malayo sa akong lolo. Dili ko gustong mupuyo uban sa imong amahan. Ha? Pero, dili sab ko gustong mupuyo nga wa si Papa. Si kinsa man karon natong duha ang matuman. Ha? Christine? Oh, siyempre ako. Oh, kay ako may lalaki. Ang akong tingog ang masunod. Dili ba mahimong patas tang duha? Ingon si Papa. Dominant gyud kuno ang lalaki. Pero kita ang magpakasal. Dili mahimong ang tingog sa imong amahan ng imong tumanon. Pero may nungdanon pagyapon ang mga tambag ni Papa. Kay mag-uong siya nato. Mas nag-una siya sa duyan. Ang tambag sa kinikanan, giya lang kana sa iyang mga anak. O dili kinahanglan nga tumanon kung wa kini mahiuyon. Well, nakauyon ko sa tambag ni Papa. So, kabantay ka. Tumanan ako siya. Dinita mo puyo uba niya. Happily ever after. Oh, Christian. Pero ay kabala ka. Sama sa kong gisaadi mo. Himuon ko ikaw ang rayna ning among panimay. Christian.
nila dito, girl? Ha? Lamoy lagi na yung gibuhat. Karon pa mo ko gutom, ah. Hala, mihugo biya ka, girl. Sure ka nga okay pa ka? Okay. Dili ka okay. Kanagwan ka. Nag-stress eating ka. Stress eating. Nablakot ko. Sa imong gikaon? Nila. Lako. Sa tanan. Sa akong kahimtang. Okay, tuloy! Matukan ka, oy! Gusto ko masuko. Gusto kong musukol. Ay, dahon! Ganun di ba ni mo na buhaton? Ang unsa. Doon may baw sila kung sa'y nasi mong una-una o kung sa'y imong gibati. Ano? Kapoy. Ay, girl! Karon pa lang gani. Ni kapoy na ko. Unsa pa ka kon maminyo na unya ni Melvin. Ay, dahon! Kanuoy sa kong apo. Gusto na kayo matras. I swear. Pero dili ko ka na mahimong buhaton, Melvin. Tungod ni Lolo. Mahal ko kaayo si Lolo. Mahal ka ni mo imong ol-ol. Lolo. Wala ko ilaing mahimo. Kundi ang magpaubos o magpaulit po nila. I need to make things right. Di mahimong mag-antos ang akong apo. Gusto ko mas daghan pa nga bungas mangga sa sunod nga tingani. Ug ingon man gusto ko nga dungagan ang mga punuan. Paingon na saka dito sa bungtod. Dili ba nga ang kalubihan naman na diha, sir? I know. Pero sa dili pa maabot sa kalubihan, gusto kong i-extend ang kamanggahan dito. Mga pilakpunuan pa di ang madungag, sir, kung mao. Why? Is there a problem? Ha? Ay, wa man hinon, sir. Ang ako ba nga... Just tell me if there is. O kung dili na ninyo kaya ang pag-atiman sa kamanggahan, I can always hire og laing mga tao nga anda mo tuman sa komando. Sir. Ada mga akong kabayo. Kay murubing ko sa ubang mga tanong idiota. Nay. Sinsaya lang na akong bro, ha? Ay, tumuwi rito siyang dila ni. Yung gisulti, ay laki kaguulo. Kabawa sa anan. Mura manog na usab ang batasan ni sir. Dili siya ingon anak. Ay, so... Pan, mahinungdanon alang niya ang tion o ang opinion siyang mga ginsakopan. Ay, nagyapon na siya, Noy. May problema na ginita gamay nga giatubang. Pero, malabay ra na, Noy. O mabalik na ang kanhi niyang batasan. Ay, mas iampo na ako nga mabalik unta si Ma'am Christine. Aron nga, mabalik na iyang kalipay. Ay, sus, kaguol na, Noy. Sige lang. Muabot na ng panahon. Sige lang. Ay, lagi kaguol. Ili ang kabayo! Anana, biyahan taon na ka na ya. Diya ka lang ka. Bro, ingon ka, mag-grouping ta. Kusog lagi kaya itong daga ng kabayo. Asa mo tapaingon ini? Ho! Ho! Punong niya kabayo. Ho! Punong na niya. Ho! Are. Naog sa kubi. Okay. Dini ako higot sa punuan slumpo yung kabayo. No, yan kabayo ay. Dini lang ka panipsibi kay ha? Panipsibi na diha. Ara lang ka. Miss Miley tando pa. Kuyawa. Ho! Puro mo sa kinakasabot. Mitubag may noon. Abi kay, tanawa. Tanawa ragot. Atong amo. Usa mo siya diha sa punuan nga iyang natungdan. Ug nagbarog ni sige, bisag tutok ng punuan. Wala. Basig na siya na nagdautan sa kahoy da. Ay, basig putlo na hinuunan niya. Kapuya og dagan, oy. Magligid na ta din sa ilam sa punahan sa kahoy. Kapoy, mohigda ko. Siyuta? Siyempre, dili, no?
Kay ani ko din mo unlan sa imong paa. Oh, Ayaw pagreklamo. Kay bana bayat nakakarohi kayo na. Matod pa nimo. Let's savor the moment. ba na ko ni mo karon? Oo. Di ba gikasal-kasal man ta dito sa may suba? So, bana ta karon. Huy! Asa pagreklamo, kay asawa ta ka karon. Makabuhat ko sa bisan unsay akong gustong buhaton ni Moron. Unsa? Hoy. O gano'n gitutukan ko ni mong ingan ana, ah? Christine! Paglagan, balik diri! Christine! Mayong pagbuminaw sa Bro. Lex Pino. Bro, ano naman ka? Kira ka? Nga balik pa man sa tini. Ganong kinahang samukon pa niya pagbalik ang nagpakahilom na kong kalibutan. Nga naman. Nga naman! Bro, hunong ginaw. Sama ng kamuti mo. Awan, gisi na ng kamuti mo. Ano, isang taon ko eh. Grab! Bro, halala. Nakadugo na yung kumo mo. Sus taon eh. Taon sa kahoy, kaluoy. Gusto ko siyang kasilagan. Gusto ko na siyang hikalimtan. Pero nga nung inguman ni Kalisod, may gipili na siya nga ikausab sa tibuok niyang kinabuhi. Ug dili ka na ako. Pero nga nung ingunog sa dili man gihapon ko makadawat. Nga naman. Bro, atras mo sa gadayon ko. Ipahit punta ka. Supa ako na ko ang iyang gusto. Kaklaro itong wasi gusto itong tawahan na. Napugod na siya. Still, she made her choice. Ug dili ka na ako, Ili. Pero kung mobalik si Christine din bro, unsay mong buhaton, ha? Imposible. Kay labing siguro, nangandam na sila karon alang sa umaabot nilang kasal. Musasayop kining akong kibuhat nga paghandom niya. Di na ko angay pang mahinumdum niya. Hindi pa angay mahinumdum niya. Nag-unsam ka dining napita, be. Ambot. Ako na ito bag, bro. Kay nahinumdum ka ni Christine o gigiyahan ang imong mga tiil paingon din eh. Lagaw. Asa man? Pagkuhag mo putulan ng mong kahoy. Unsa? Kaluoy sa kahoy nindot kay porma niya. Imong putlon? Pagkahilom ng taon na bro. Unsa? Mapagan rin noon na. Di ko gusto nga makakita pag mga butang nga makapahinumdum pa na ako niya. Hala. Nakapuyo mas Christine's mansion. Batay. Mamligrang mansion ay ni kung mao. Yay ka! Hi. Nadugay lagi mo. Ngit kita. Kumusta ang At inyong... di ko mainom sa kong lawak, Ili. Unsa ka? Giwakautan ka lang. Nilisi. Kaya giwakautan sa kong maghapon. Leche ka. Chichi. Excuse ha. Kaya magatunon ako bino ni bro sa taas. Ayaw, ako na. Ako isugo? Nakadungog ko, pero ako'y mahatod. Onya. O sa may sunod nga mahitabo ha. Magiginom sa ganiya. O ginig kabot. O ginig kahubog niyong duha. Inig kahubog sa kong bro. Imo niyang buhat-buhatag istorya. Nga may nahitabo ninyong duha ha. Wa ka na'y lapot pa, ana. Ay, sir, sangtod ka sa man mo patuon akong bro. Oy nga, may nahitabo ninyo? O sa imong mga bakak yan ha? Hangtod nga pakaslan ko niya. Ugway makapugong nako sa pagbuhat ni anak. Na! Og sige sa man? Ha? Ikaw? Mao ba, Ellie? Ug sunda ang lain pang sumpay ning sugilanon nga sinuwat ni Marites Alboris. Si Fligger ug si Nan Salan. Palihog day ko no og subscribe sa akong YouTube channel.
Daghang kayong salamat sa inyong pagkananayong pagpaminaw.